Mga igsoon, ngano nga mahadlok man kita nga mamatay? Mao kini ang papudyot sa ebanghelyo karong adlaw mga igsoon nga atong mabasa diha sa ebanghelyo ni San Juan sa iyang kapitulo 14 bersikulo 1 ngadto sa 6. Kasagaran sa tong tubag isip tao tungod kay wa man gud ta mahibaw kon asa ta paingon ug unsa ang atong padulngan. Mao hinungdan nga kita mahadlok nga mamatay. Pero ang ebanghelyo nato karon mga igsoon naghatag nato og kadasig. Kay si Jesus maingon, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa Amahan nga dili moagi kanako. So usa kini kasaad sa tong Ginoo naghatag nato og kadasig nga kanunay gayud kita nga mosunod kaniya. Kay siya man ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Mao nga usa kini ka hagit nato nga bisan tuod og kita ania nining dando nga kalibutan, kita makasala, kita makahimo kalapasan sa Dios apan kinahanglan day kita nga malimbasog. Musunod na Kristo kay siya man ang dalan o maghatag nato sa kinabuhi. Si Kristo midugang sa pag-ingon, sa balay sa kong Amahan daghan og mga lawak. Muuna ako pag-adto didto o mag-andam og lawak alang kaninyo. Aron kun ako na kining maandam, mubalik ako ug kuhaon ko kamo. Aron kun hain ako at tuwa usab kamo. Pagkanindot nga saad maigsuon, kung kita kanunay makig-uban ni Kristo. Kay si Kristo walay katapusan, ana ang kinabuhing tunhay. Pagkanindot kung ato maangkuna sa matag usa kanato. Mao nga nining kinabuhi nato karon, mag-inampuay ta ang maglimbasog ta sa pagsunod ni Kristo aron sa ingon ang dalan nga iyang pasunod kanato mamahimo kitang mabalampuson ug makabuot nato ang kinabuhing walay katapusan uban sa mga anghel mga santos ni Kristo ug sa iyahang kinabuhi nga kita isip ikatawhan ug mga anak sa Dios. So maigsoon, mao kana ang pagpudyot sa ebanghelyo karong adlaw. Hinaut unta nga ang Dios magapanalangin kanato. Sa ngalan sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen.